Barangay Valencia. Ato oras alas 8:36 time check. Gatod ka nato pag-usab sa payag ni Islao, Guts Concept and Organica Black Gold Herbal Coffee. Mga makalingaw nga eksena sa dramang putol. Okay. Okay, balik ta. Alian lang ato ang panahon kung asa makasumpay. kini. Ang alam ni Tatay Otig nga suhito man sa lawas ni training. On a session. Di, panagna lang to, bro. Oh, basig maayo na magitaw nga may mutag-an. Oo. Naimingon nga dili na mo forever nimo ha bisag tagakag Oo. burger ana. Noted. Ana man. Ay, tanaw namin mga sumpay dire. Okay. Sige, pwede mo tawag, pwede sa mo text. 90 text dire. Oo, sa may- Good morning, tatlong bibi. Akong sumpay na, street smart. Stress Na sa iantian ni poblasyon to. sa basig dire. angka na ni siya si training. Pwede. Pwede. Hi mga tatlong bibe. Uy, unsa ba ito ba? Sa Facebook ni, ang iyang nakita kay bulingon ang pusod. Bulingon. Oo, mao di ay. Si Ansley Denny sa Saan sa? taga Kambuntan. Sa lower dili. Oo, mao ba? Sabi niya kung May lower. pagwabasahan. Oy, good morning, tatlong bibi. Mabasa Oy. niya mo, sige mo gana ng kakambuntan, ha? Dali. Ako sumpay, ana. Mm. Ana, tatlong bibi kay, walay nakitaan nga alom si Isyot sa posol ni training. Oh. Ang iyang nakitaan kay buling. Buling. Oh, na pwede ko diri way nakita nga alom. Kay. Kay itong kay tiyan puti kay tangkugo. Ay natanaw no na mo mga nana. Pwede ba di ay na? Oh, dili balance. Na uban nga puti kayo bukton, nga itong kay siko. Na puti kay paa pero itong kay tuhod. Oh, inana man na. Ano ba, murag kuan ba, murag latang-latang ang kinabuhi ba? Pwede na ka ng mga sexy nga babae sa Mao ba? online ba? Pwede na siya i-save. Yeah. Kay actually, Oh, kung kung ba- na ilahang skin tone ka ng bagay tanan, Ano no? na ito ang skin? Oo, mo na bito. Ang Nang uban si i-save. Oo. Si Cliff, ano mga... Oo. Oh, Okay Wala na tayo, siya. caller. Ginatay ko. Grabe makabanat Hello, good morning. Yes, hello. Si Pito. Line 2. Oh, Aisha. Hello. Hello? Aros Jane. Kisa ni? Wawawi. Ate Ella. Good morning, tatlong baby. Ay, Si good morning. Maymay. Di, oy, si Spracken Balls. Mao ba? Laki lagi kag tingog sa bracket. Nay Konseng. Samot. May Pangalan. buntag. Different Palmerana of Cajigo. Ay, Kajigo. Kanji. Belle Balberona. Hi, Ate Belle. Bel, unsa may makalingaw nga sumpay, Bel? Ayos ko yung nakita sa puso ni Training. Right, kanang CJ. Baby CJ. Abi, Kuan, training. on the training. Unsay nakita? Ayos to. Arios ko no. Arios. Nabi tayo. Piercing. Oh, pwede. Sige. Salamat, Bel. Salamat, Bel. Pwede, no? Pwede. Okay, mga babae mo ron, hilig patusok sa pusod. Oo. Oh. Basta kay makatilaw na kay kusok gani, magsigil lang na sila tatato. Patusok. Oo. Oh, makalibog kayo bang mga babae ba? Oh, ang babae ganahan magpatusok Oo. sa pusod. May guys binang. Ang ubo sa pusod, dili sila patusok. Samo tapos binang ambot suito Oo baka. ba? Ay, sus natay color biya. Hello? Sagdi lang na sila magara-gara man ina ng mga babae ko no. Yes, good morning. Kinsa ni palihog? Secretary of Justice na ni. Kinsa ni? Kuan ni Binang. Ay, mau ba? Ay, igsuon ni Binang. Mag-commercial break na lang ta. Binang ko si Binang. Basta di mo si Binang may ginang. Na tawag ka ra Binang day. Palihog mi ni Binang, please. Uy, Binangkal. Binang ka. Ikaw din ang Da Binang. sombong lagi ka ba Oo, pagsuon wag nagtuo ka kung kailan ning nambira. Oh, lipay kasi kay dako kasi halin gapos menteryo. Mo ba? Oh. Uy, may ganito. Nindal sa gabi-gabi. Laoy. Aming clan. Hala, nakita mo ba yung nakita ko, Isyot? Ala. Ala, taga-kandagit man na. Usa ka babae nga naglunlon og puti nga sinina. Tinuod. Unya gabit-bit og bukag. Mao gid ni gingon nga dungog-dungog dis Binang dis kandagit. Karo pa rito. Hala, Agoy. Taga-asag tangotag sa kadupa. oy. Hala. Karo mo kitang babae. White lady nga ganang bukag. Bibi. Ha, Wa di ka ni manabo ras Isyot. karbo. Ikay saksi. Lugos og ring bay hanami pa rin. Uy. Abi ino lugoson ni uno magtuwad. Hawa di ba kaya ako na puli Google ko. Kalma lang siya. Ayaw siya. Kaila ko na mo ako. Mahinay ka na. Oy,
Tukok ano. Tukok ano. Wow. Ang white lady na himong tuko. Si Binang man din eh. Aton na ning kapuson. Ha? Ano yan? Atong kapuson. Ano yan? Wow. Uy, miluhod. Niluhod. Ay, Miluhod yung may hangad. agoy. Ay, Binang! Tama ka niyo, oy. Lord, patawad. Lord, patawad ka karawan. Uy, usay sumpay. Muluhod, pwede ba mong magampo? Bagyo, be. Unsa may sumpay, be. Tanaw na itong makakuha, baka kay... Ato ba, putir ba niya panabi ka ito nakadaog siya, Glo? Yabot siya sa argo. Panabi. Gi-status pa sa Facebook, Ah, Jubina gi-status. Jimenez. One of the winner. Napay, hashtag libreng load. Oo. Hashtag. Nagkuhan pa siya, nag-change picture pa siya, nag-change yung profile picture. Katong itong Naman to tanan. sa mahugan ni Pormero. Karon asa naman siya. O sayon ta ba, kitang mga itong kay dagway ba, dili lang ta magpa-profile pic. Bastos ay. Kay, may mabung ta nga, condolence o kalit. Ani gwapa. Ya, narang-arang pa na siya ron karon oh. Sayang profile pic. Oo, asa man ni Ate Juvena? Kisa man ito yung mga igakos. Anak ng black tea. Mao ba? Ay. Patanawa oh. Ay, na Christmas tree sa Luyo. Ah, Oh, dako ang post oh no. Ay, nako. Nindutang profile pic Christmas tree sa Loyon, yung tiyan, Santa Claus. Santa Claus sa tiyan. Abi na og Jollibee. Ha? Ano ba? Okay na ba? Lisan pa na. Oy, mag-profile pic gani ka binang kanang mabagay. Oh, kana nindot na. Buhay ka ng Christmas tree. 19. Oh, ang Christmas tree bagay na kay Pasko. Pero ang nangnaw na sa Christmas tree pang Halloween man. Naka-insert pag yun. Oh, Ah. insert mo murag ikot si Insert. Arwa. Kasi nga na kanang high sana Tuck-in, high waist. High waist. Itaguan man. Naka-tube pa. Chub-chub pa mo Napuno naman si skid smart ni. Lain ang binamo chub-chub boy. Para magbudbud ganihin sa kuan down sa akin. Makupot na gitna. Oy, sige na, oy, sumpay. Be. Palda. Ngano man nga milahos man ang taxi nga way driver. Be. Oh, may break. Ha? O ganong gilubong man itong interior nga. Oo. Plus ham to. Night gold. Kung ano kung tana. Sige na, binakay na ka pa kay mo sumpay. Sumpay anak. Bala. Oh. Wala ka para magsumpay na ka. Sige. Tanang. Ngano wa may awam nga nakita sa ikatulo nga. Way out nakita karo ka ito kita ko kay Bilbil. Mao ba? Ay nag-ukay. Unan. Mo reg Jubina. Pinani ba pinapiting-piting lang yung gi-insert. Mao gyud. Para mawa ang bilbil. Oy, Jubina, ayaw gyud ba ya pagpanabak ko ha? Nga naman. Maan kag gasol nga ni Siyok. Bastos ay. Dinadiko anak. Ay, galuto na ba nagluto na nagtorta. Ganong gisindan man minimum picture nga among gusto tinuod. Oh, naglaway-laway lang ano ni dire. Ay, ako na lang giris ka na. Ipato ni Gaga diri station ha. Okay, go gaga oy. Ha? Kasi nga na to. Ganggang. sorry, wrong spelling. Yan. Ay. Nasa lang gitne. Sa man? Pwede mo magpaluto niya. Niya. Magpaluto miniwa may kwarta. Uy, Dol, barato na kayo. Basta hindi lang ako may istorya sa on air. Ay, ba di na tayo migo ngayon. Mao na magpabayad na mo. Dili na mo. I-block na ha. Uy, Dol. Ay. Mukhat na mga ingredients at mo niyang paluto. Pero yun ang kahoy. Lay gasto gyud Oh, di gasto binuang mo nila. ha? Dili na tanda kay ang tao nga mohatag idiretso naghatod. Nganong pantuson pamantang nga. Mao gyud. Ang willingness ba di na nato makita. Ang pagka-hospitable wala na. Sakit ba ya? Kung kita na lang mo palit og Di ingredients. lang Sabol, wala na. Willingness, wala na. magsilabtan na lang ta ba kay kita-kita ra gud tay magsilaw butan ng kalibutan na. Yung mga inana lang kayo doon mo na papaliton hinon minimo. Di mo na maligya na lang. Dili unta ka magilana binang kay gitagaan ka lang time dire. Gani unta manglaba gani unta ko nanawag man katanawan ni og akong lamba. Kabalo ka isyo. Ang oras, kadagan. Pero ngano mo diha. nganong gipabayran pa man jud mi nganong pabayron man mi mao man ay pangutan nga bugat gud. Nganong pabayron man mi ana? Wati ka pabayra. Oo, unsa man paulian. Wati ka. Pero gisabot ba ko nimo bilang? Ay, ate. Oh, Bye. kap. Ang bala ni Bay Didi Kap. Talo ni. Salamat binakay. Sige na binakay. Ay. Lood ba? Uy, ilamay lood ay. Ay, paglood ay.
Sige. Last caller to, be. Sige. Bye, Bye, Binang. Ang bandrino, balik-balik, buling. Oo. Makunong way kay apapon. O, sa to pa, og apapon, makita utang aom, no? Mo highlight man puti. Matabunan sa apap. Wala Good tayong morning. caller. Oo. Good morning, tatlong bibi. Ang nakita ni Ishot kay Lihi. Ay, lihi. Pwede. Ako ba na ila? Ila. Si last caller ta. Hello, good morning. Good morning, tatlong itik. Ano na itik? Si Rose Jean. Rosjen! Yes, kuya. Nasolba na imong problema niya. Nga nung gibuwagan siya nga, dako pa siya lang. Nga naman. Ay. Tinudan na eh. Tinood na, Jen? Tinood ba na? Ay, amo. Puro mo nagipang high blood akong tawagan. No? Loyas mga caller, sungugon niyo. Sige, unsa may sumpay, bi? Nga nung walay alom nga nakita sa ikatulong nga paglili sa iyang asawa. Kung siya kitag-am kay, nakita niya, bye. Nasa suod sa... Ay, sexy Pusod. picture. Gibutang sa pusod. Wala lagi save sa cellphone. Abi kog sa cellphone to gisave. Abasig dili manicurista. Ay, mo di Pero doon mo itong awon po sa may kambuntan. Ayan. Ah. Thank you. Sige. Last caller na lang to, no? Sige. Atay ninyo kung namin makakuha sa itong drama comedy. Okay, ang gingon ni tate. Tanawa yun na kay mo ni pinakakulbahinam ni mong liliol sa lawas. Isyon. Ito bala ka tay. Kinahanglan nga dunay usa ka alom ang iyahang pusod. Buhatong na wala diri ay. Wala diha? Wala lagi. Miskuli ko no. Okay, madayon sa sumpay mga kawaw. Okay, nagbalik na to. Drama comedy kun! Dramang putol. 97.5